Mga kapuso, nangita ba kamog mingaw ingon man presko nga kalaagan karong holiday season? Kung kamo ana sa Cebu o sa mga kasikbit nga lugar, di na kinahanglan nga mo biyahe pa mo padung sa Baguio. Day usa ka mabugnaw nga lugar dinhi sa Subo nga ala country living ang tema. Tara manlaag ta pinaagin ining report. Kinahanglanong moadto og Baguio o gawas sa nasod aron masinati ang bugnaw nga panahon kauban ang pamilya og higala. Tungod kay sa barangay Sudlon 2, dakbayan sa Subo ra di ay kini makit-an. Susama gayud sa country living ang konsepto ni ining usa ka garden nga nahimutang sa bukirang bahin sa dapit. Gawas sa mga buwak ug mga hayop, napuno gayud sa kapin 70 ka mga dagkong pine trees ang palibot. Hilom ang lugar o presko ang hangin ug matud pa kun bugnaw sa adlawan, mas bugnaw pag yun kun magabii. Samtang sa ibabang bahin sa garden, nahimutang ang usa ka balay. Pinalahi ang iyang disenyo ug siguradong feel at home yun ang masinati sa mga ganahang mag-overnight. May fireplace, may kusina nga pwede magluto ug puno usab sa dayan-dayan sa Pasko ang nagkalain-laing bahin niini. We decided na instead of kanang moadto kag America or Baguio, it's like Baguio in Cebu. Uban ni Lian Sinkulan o Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisda.